gisulti atong ginugsinungdanan nga bersikulo. Kanamo kay mga simbahan nga moingon nga basta duha or tulo naa si Lord. What if kung ikaw na lang usa nagsimba wa si Lord? So ang punto ani nga verse igsuon nga pag ang duha o tulo nga tawo magkauyon nga iampo nila sa Ginoo ang tawo nga nakasala si Lord malipay. So nakasabot. So kung dili siya mamatik, sultian kay garbuso gid siya, ay sige. Ato na lang iampo sa Ginoo nga naman kay kung unsay dili mabuhat sa tawo kaya mangbuhaton sa Ginoo. Amen. So kintahay og inyo nang nasultian si Kyle, kinakasala siya, na imo niyang gibuhat, isa mamati ni Muti, gisumbong ni mo ni Gio, ni Priscilla. Wagi pon siya namati. Ang tibok simbahan ay imong gisultian. Si Kyle, nagsultian niya tanan, mo na counseling ba? Nya kadi man siya mamati, para niya sakto man niyang gibuhat, so iampo na lang nato siya. Ngano man igsuon, dili ganahan si Lord nga kung ang usa ka tawo makasala atong isalikway or atong ikondinar. Amen. Munang atong iampo sa Ginoo nga dili siya mutagam. Nga ba? Na gani iban nga simbahan mingon sila nga Lord, pantunan ning tawhana or disiplinahan ni siya nganuman dili man ta makadisiplina niya, si Lord na bahala mo disiplina ng tawhana mga igsuon. Amen. So man nga as much as possible atong paharion ang gugma gayud sa Ginoo mga igsuon. Kay nganuman ikaduhang punto ani pagpasaylo. Basta dito una, sultian sa kamatuoran, pinagi sa gugma, ikaduha,